Usa ka kawani sa motorpool sa Lapu-Lapu City ang nagpositibo sa drug test. Gikan Enero karong tuiga, miabot na sa 33 ka magkawani sa City Hall ug mga barangay nga sakop sa Lapu-Lapu City ang nasutang tiggamitan ug gidiling drugas. Siloan Merondina sa report. Sa 66 ka mga personnel sa City Engineer's Office ug sa General Services Office nga nadestino sa motorpool ug napaubos sa surprise drug test kagahapon, pulos kini nagnegatibo. Apan kaganihang buntag, may duha pa ka mga personnel sa motorpool nga absent kagahapon ang nagpa-drug test. Usa kanila ang nagpositibo. He was a job order employee and he admitted na nagamit siya sa naging adlaw. Matod sa pangu sa City of Lapu-Lapu Office for Substance Abuse Prevention kon CLOSAP, sa gipahigayong surprise drug test gikan Enero karong tuiga, miabot na sa 33 ang nasutang tiggamitan o gidiling drogas. Kay pulo sila mga casual o job order personnel na terminate na sa trabaho ang kadaghanan kanila, samtang ang uban giandam na ang letter of termination. Apan may kahigayunan pa ba silang makatrabaho pagbalik kung mupaubos sila sa office-based drug rehab program? Since na ay nag-positive na to January, up to the present, not one ang may-ari. Except katong nag-positive nga ni Ari, ni-issue siya sa iya, ningon man siya nga di lang siya magpa-confirmatory test, kaya because ni-admit siya, so ako siyang gipapa-issue og voluntary confession. Samtang kaganihang buntag, ang mga kawani na usab sa Hiyawan, kon slaughterhouse, ang gipaubos sa surprise drug test. Usa sa mga rekisito nga mahatagan og ID ang mga butcher ug helper, ang negative result sa drug test. Apan sa 120 ka mga butcher ug helper sa slaughterhouse, 77 lang ang mipatimaw kaganiha ug nagpaubos sa drug test. Katong wa man nga, posible gito. So ako lang to silang pagayuan ug lain nga drug test result siguro. Pero sila na yung gasto, silang kagalingon. Sa pagkakutlo ning balita, gipaabot pa ang resulta sa surprise drug test. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.